hapon may gala ang Tris Buakak. Amoy pakita kanyo karon ang Istoryang Komedya Part 2. To higala ania ang istorya. Istorya nga pulos komedya. Kung inyo kini paminawon, kamong tanan magmalipayon. Abi ninyo dong. Sa wala pa ang lockdown dong doon ako'y usa ka amigong insik kini bakasyon sa mga. Amigong insik? Oh, Pero sa wala pang lockdown. sa wala pang lockdown. Unya. Karon dong, kay naabtan man siya sa lockdown. Wa pa si kauli hangtod karon. Wa ka uli nga to sa China. Oh, Nya. sus dong naa may imbitado kay kana liging ilado kita di naagi imbitado sa mo ang lugar Oh, minti maabot. Mga kumbira-kumbira. Oh, makumbira. Oh. Abi nimo dong, ni adto mi sa kasal sa ako ang pag-umangkon. Kasal si mong pagumangkon. Oh. Layo ko nga lugar dong dito sa bukiran nga dapit. Di masudog sa Di kanan. masudog sa kanan. Ya. Kining bukiran nga dapit dong grabe hikay. Oh, tinuod na dong. Oh, ang hikay dong, ang giihaw, baka. Baka. Oh. Unsa pa jud? Baka unya baboy tulo ka buok. Baboy, tulo ka buok. Oh. Grabing Oh. Tulo ka kanding. Tulo sa kakanding. Oh, Unya. grabe lingawa dong. Karon dong kay tungod sa kalayo sa lakaw na mo dong, ang akong amigong insik reklamo na. Siya, Asa to palayo jud ay? oh layo, buntod pa kayo. Asa man am dapit ali ako. To pa dito buntod. Simod mo tudlo. Ako kutom na. Gutom siya. Oh, siya ako kutom na. Ko abot lang bigusik kay abot kaon taron. Pila mo ka nagkuyog? Tulo. Ikaw, ang insect og O katong akong amigo usa nga kana ang ningkuyog po na ko po. suod sa nimo. Oh, Tagalog. Oh, Tagalog. Siya malayo pa ba pare? Ko malapit-lapit na. Ay ko malapit-lapit na. Malapit-lapit na tayong malapit. Subidab. Ah. Hangos ng amigo kong Insik. Insik asa Ah. Tagalog. Oh. Siya iho di puta gid haw. Ko malapit na ang iho. Oh, dili iho ang kaunon tulo baka sa kaunon ron. Karon pag-abot ito timing kayo. Pag-abot dito. Pag-abot dito sa kinasal. Piti na luyahan ninyo. Luyahan na mo. Ano na inti ka. Ali, atabang handay ko. Taluyo. Oh. Lipot meter ba ko sino? Sus dito lamisa dako kay dong. Timing kay dong. Sus, Miya oh. pagsandok sa mga kusinero dong. Sandok unsa may primero nga sandok? Ang baka. Kanang putsiro. Oh, putsiro. Sus timing kay Lamiat. putsiro dong mga sudan nga putsiro dong ang Oh. baka. Dili na mo aso dong. Oh, mantikaon mo na. Oh, naam na siya. Dili mo lisgaw yang kainit. Di mo lisgaw. Oh. Di na mailan mo nga kanang Ingon. bagong haon. Pag ingon na mga na bisita. Oh. Abot dito insik tungod sa kagutom dito dong. Tungod siya kagutom. Tungod sa kagutom ba? Mm. Ana ding insik. Tuha sa putsiro. Mm. Higop na yun. Higop na yun, sabaw. Ako alib. Gutom na. Gugib. Ano yun? Yutong mga insik. Niyotong. Yutong ba? Oh, ngano sa duda nimo? Iko, utong na siya. Ano na siya? Ito ang luha. Ito ang luha. Iko, Hilak. akong kabili ko. Sik, bakit? Siya, ako, mingaw ako, asawa China. Init nga nito. Sa kainit ito marunong lang. Marunong sa insect. Ya. Ito ka gimingaw dyan sa tinuod. Oh, lingi siya. Ako may kwento. Bakit sik? Siya, ako, mingaw, ako, asawa China, halig. Oh. Sus, ko, butang niya ang sabaw. Oh. Ano siya, ikaw, kain. Ah. Ako, tungod kain siya ka. Kuhanin ko. Ah. Kuhanin po ko sabaw. Oh. Hindi ko. Higop nimo. Ano ko? Ano ko? Init ko kayo. Oh. Kung maunit nga insik nga wan, barunong lagi kayo. Ako ba mauwang mo po ko nga mukuan ko, mudiga ko nga puting nga init kayo. ibugwak mo sabaw. Oh. Ano ko matawag? Nagnaro sa ka. Hindi ko. Tuusan mo. Ito sa luha nimo. Tuusan luha na ko. Oh. Kablis ng dalaw. Pari bakit? Oh, anong Ano nangyari nangyari sa'yo? sa'yo? Oh. Inko, Bakit ka lumuluha? Oh, bakit ka lumuluha? Oh. Inko, ako naaawa lang sa kasama nating insik. Umiiyak. Wa ka ni sama nga init sa kayo. Ko, pare, Oh. sa'yo na to. Oh. Ang akong kuan ang gamay sa bawang unod, may akong yatang niya. Oh. Pare, sa'yo na to, kakain ka. Oh. Ano din Tagalog. Gutom sa Tagalog. Mao may pagkato. Oh. Mao may pag-abot na lugar ako. Oh. Ano Tagalog, kaon ito. Punit din sa lubong pati nakuha agad sa Hiwa. balaksan nga puno sa baw. Oh. Lubong yung kamot ito. Ano pa sa hiniwap. Oh. Sa baw. Init kayo, wa ka ni sabang init kayo. Wa ko masama, wa mamasom. Oh. Nihilaksan? Oh, ang wala, miyan, maana lang ang Tagalog.
Ako palagi na akong dito sa mga lugar na to. Alam ko lahat dito. Alam ko na lugar dito. Palagi ako naka dito. Ginitan dos kamot. Ahoy gala, aniya ang istorya. Istorya nga pulos komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan magmalipayon. Abi nung lahi sad akong sugilanon rondong. Sabi mo? Ako istorya ang komedya ron lahi sad. Sa una ko nung nung panahon dong, uso jud kuno kay ng mga istorya kanang ungo ba ungo? Oo. Ungo. Panahon na sa Bernie Santo. Oh, karon kay doon nami silingan do nga byudo. Oh. Byudo, doon na si anak duha ka ulitaw. Angan kay gamay og dako. Gamay dako. Oo. Karon kay pag ingon niya yang gi istorya niyang anak. Gamay dako. Puhon gani kung maminyo mo, ayaw jud taw na ninyo minyuin ang gidungog nga ungo. Oh. Ana sa taon niyang mga anak. O tay. Utay. Terus karon kay pila ray istorya, pila dagas panahon. Oh. Nakauyab jud ang ihang anak nga katong dako. Oh, ito nako. O katong maguwang. Kumagwang. Sus karon kay pagpamisita niya. Namisita siya siyang uyab siya. Awin na siya pagikan sa ilang balay nga, tay. Mamisita sa ako tay. O sigurado lang jud naka nga di na kaliwat og ungo na imong uyab. Oh. Lagi Gipasidan na siya dahil siya tatay. Oh, gipasidan na niyon. O tay. Yeah. Terus karon kay pagpamisita niya nga to. Di pila ra istorya siya uyab. Naabtan sila og alas 10 sa gabi. Alas 10 gabi dong. Sus ning gawas man na ang mga ginikanan sa babae. Nang gawas. Way sinina. Sinina. Oh, hubo tanan. Ni ana man di nayanghag siya. Ano hubo man na sila? Ni ana man pagkatataon nga. Dong, day. Biyaan sa mo na mo diha kay manglakaw sa mi. Ni ana sa taon tong babae. O pa, o ma. Haplas na yun. Uy! Lupa na yun. Sulbong na yun. Sulbong na yun. Lapos na yun sa atop. Ana sa bana. Ato sa miday, dong. Ana sa babay. O sige pa. Haplas na yun. Wah! O, lupa na yun. Ay, ugwa na. Uy, ang kwa na yun. Sus karoon kay... Ana na siya. La. Isantop na siya una la. Ungo din niya akong uyab di ay. Maurbot ang istorya ni tatay nga bawal mo di ko pa uyabon og kanang kaliwat og ungo. Balik kayo siya. Karon kay iya untang buwagan niyang uyab. Ni tan-aw na siyang uyab. Guwapa man sa kayo. Guwapa sa kayo. Sayang nga sad ani. Upar ba ko ka tudas ani ya. Upar ba ko ni nalapa iyang leon na. Sus karon kay isa bahala to sa tatay eh. Ako lang to pasagdan, ako lang ni ilimod. Limod. Total guwapa man sa gani, bahala og ungo, guwapa man sa kayo. Lumlom ito siya dong, lumlom. Dang tulo ka gabi niya pambisita. Pag ikatulo ka gabi mao gyapon. Nananghin na sa mga ginikanan. Ingon din, dong, day, biyaan sa mo na mo ha, kay manglakaw sa mi. Day lang babay. O ma, o pa, plasya pa. Uy, sulpong na yun. Pero gibaliwa na niya kay Baliwa na. iyan mang nadawat. Naana na siya. Naana na siya. Haplas ang amahan ba? Wah! Bulok lang. Sus karon kay nabalaka man ang naabtan sila silag istorya. Nya sa sige lang istorya, magsige jud hangyo ang laki nga iyang tudason iyang uyab. Di man jud mosugot iyang uyab. Di mosugot. Ingon unya lagi ni kanang kasal lang nato. Bawal palagi ron. Terus karon bawal paron kayo pata makasal. Unya lang gud makatilaw ra bitaw kaani. Terus karon kinaabtan sila alas 3. Abdan alas 3. Sige gangyo ang laki. Nga iyang tudason iyang uyab, di man jud mosugot. Kay upam sila makasal. Ingon laki kanus aga ko ni matudas ning behana. Karon kay alas 3 naman. Nabalaka na ang anak. Wala pambalik ang inahan. O yung anak din ng babay. Labs, kanang nabalaka naman ko nila ni mama ug ni papa. Kadlaw naman. Wa pa man na uli. Wan uli. Akong apason lab. Ingon din ang kuan, ingon din laki na santo din siya. Apason niya mulupad sa din ni. Maghubo na nito. Isya, kuyog ko lab. Ingon din. Ayaw lang kuyog kay kanang di magkamo mo gamit ani nga among haplas. Ina atudluin lang ko. O sige. Tudluan na ka. Ikaw kay laki man ka labs. Ang imong singgit ha. Kinalan pinalagsik yun. Ana gyud. O bra, kusog jud kay lupad. Ingon, sige. Ingon para di ka masaag, kupot lang sa tiil. Sige. Ano sa may gihuwat nimo paghubo na siya. O maghubo sa day ko. Tapos maghubo ron siya ang uyab. Siya.
puah. Terus karon insap di juga pawahi ani. Pag singgit ready na ka, ingon, ready na ka, ingon. Oh, ready na ko labs. Ingon, gib. Una ko nya kupot la steel. Sige. Ingon siyang uyab. Kuy, ingon siya, aqua. Kupot la steel. Lupa na yun. Pag just dugay na lang sininggit pag abot sila sa babaw. Kuy, kwa. Just inigsinggit niya, kwa. Mau yung makita nga, bugdo kayo. Terus ingon na siya. Sus, kinirong tudas yun. Hindi ko na yung matudas sa yuta. Tudas yung kinako din sa babaw. Sus, inigsinggit niya. Kwa! Bugdo niyo kayo. Di hinahinay sa bitan ana. Igsa ka. Oh, sa karon kay ang babae sad nga naglupa na. Kwi! Ingon na siya. Kwa! Ingon na. Hiram-hiram ang paa. Ingon na ang kuan ang babae. Kwi! Ay samok di alam. Ay siya. Pasagdain lang kung collapse. Kwa! Sus, nadugay, nagtupong na yun sila. Nagtupong lang, tupong. Nagkakosap. Ingon, abot naman kadiri, nagtupong naman ta. Kwi! Ingon, sige, nagtupong naman ta. Kwa! Sus, dito, natudas yun niya yung uyab. Ito das yan. Tudas niya dito sa babaw. Sus, karon kay nangaluya man. Ano ya? Oh, kakakuha mo sila kalima. Nangaluya. Sus, nyana naman sila ka. Kwi! Yan na yung uyab. Luya na ko, labs. Kwi! Ikay pa ning wada, ingon. Ako'y bahala, labs. Kwa! Ni barok to sa alo ng eskabaw. So swerte niya tagamoy. Barok sa lulang eskabaw. Barok nito kay wala may kusog. Hinay naman kay ang kuy ilang singgit hinay naman kay barok nito sa tunas kabaw. Go kuros kabaw. Pirti ni dagana wa sinina. Mo tuloy siya matay tay. Tinuod jud ay ingon di jud ay maayo ning manguyab ug kanang kaliwat ug ungo. Ingon rin tinuod lagi ako ingon king nagkahiya jud bitaw nimo ko. Awa gamay ha. Imong maguwang ha. Nakakita juga nakakaon na siya leksyon nga di jud ay maayo ang makauyab og ungo. Mo na ikaw ay jud panguyab og ungo. Nakakaon na siya glitson. Oh, kakao nagleksyon. Leksyon. Leksyon. So karon kay ingon rin ang gamay nga utay di jud ko manguyab og kanang kaliwat og ungo. Tapos pila rin istorya. Nakauyab na sad ang manghod. Ang manghod, ang gamay. Si gamay. Nakakuyab og ungo. Nakauyab na sad siya. Wa siya magdahong nga ungo sa dito. Ungo sa day. Ang kana ding ungo dong. Daghan rin na klase. O daghan dong. Doon naman day ungo. Doon naman day ungo kang kanang putol ra diri ba? Oh, ananggal. Ananggal. Mo na kita kuwag nila kwaknit. Oh. Nya doon na say ungo nga katong nauyab siya ang kuan ba? Yang maguwang. Nagwang. Nya ang katuyang nauyab kato sang sakay og silig. Basta kay silig sad. Oh, sakay silig sus karon kay Wanto, mao tong ungo nga manggagaway. Oh. Sa kay silig. sakay silig sus karon kay misita gyapon siya ngadto. Sita. Sus pag abtag alas 10 sa gihapon. Misita na manghod ba? Abtag alas 10. Nanggawas man ang maginikanan sa babae. Nanggawas Sa ang gihapon? Nagdag silig. Ang gidang silig. Tag-up siya kay kuwayan nga kanang silig nga. Aga tuto na ba? naay ka ng tangod. Oh, handol ba nga kuwayan? Kaya pasal-pasano lagi. Oh, pinaana din nga. Dong day. Manglakaw sa mini papa nimo. Nga din ang babae. Sige ma, sige pa. Sakay tabi kong may silig. Sirit na yun. Lapo yung bitana. So sakay sa ang banap sakay sa silig. Adto sa miday. Sige pa. Lapo sa bitana. Ano siya? Yawa. Silig ra may gisakyan. Silig rin sakay. Tapos tang tulok adlaw. Maor gyapon misita siya. Tulog adlaw na oh. Tulok kagabi. Wa gyapon na uli. Wa muli. Kadlaw na anak rin ang iyang uyab. Dong. Ako sang apason sila si mama. Kaya wa man na uli mabuntagan niya to. Siya kuyog ko. Kuy ka. Kamao kamra ka ning silig di niya ka kamao drive ani basin mag suliring ka nga to babaw. Kaya ra lagi nako lagi. Sige oh imuha ning silig ko. Taga siya mo kuyog mo siya. Para kasuway si ko anang sakay-sakay silig. Tapos ingon gid sige ako yun na sunda ko. Sige. Sakay day ako yam sa silig. Lapos niya to. Lapos niya. Kanindot ko na ni ko. Wah, suga. Sa ayaya ko na ani. Sirit niya to babaw. Wah, Dako isig kuwain kuptan. dako ikwayang gikuptan. Ay, sus, abot na dito babaw. Ni anak mo itong mga ungos dito babaw. Nay, beginners! Nay, beginners! Isa, yatis ko. Buwan kong beginners. Nay, beginners! Kaya di ka bang mudag siya? Wara-wara tinggal. Wara-wara siya, wararap. Bahis-bahisan siya sa katong makaraang ungo. Lagot kay siya. Sakdap-sakdapan ko ninyo. Balik sakdap. Tang-tango na silib. Hapon! Baliw-liw ungo pa! Baliw-liw ungo! Tagak! Sabi, ingo rin. Hey, beginners! Balik sa itong usap, ha? Hapsa na sab. Bang! Baliw-liw sa ungo, bang! Usap, aram na rin rin.
Sa una wa jud ko na baseball na player baseball na liyota, riba ba baseball lib. Tapos ang ikatulo na gipuspusan ang apuhan be sa yang uyab. Apuhan sa iyang uyab. O babae katong mangtas kayo. Hapsam ta niya. Bang sus baliw na. Subuan rin matay. Mamatay. Wa mamatay sus pag abot sa yuta. Nitugpa tong lola sa iyang kuan katong ipuspusan ba. Nisinggit. Singgit. Niingon ay. Hoy mga ongo, pag naong mo, kanay wakwak na buwang! Oy gala, ania ang istorya. Istorya nga pulos komedya. Kung inyo kiling paminawon, kamong tanan magmalipayon. Oh, say marar. Ako bitaw nga Brad, ako sabihin niyo dong. Oh, Ako ang kinabuhi ba? Sa una manahon akong kagig lisod gyud kayo. lisod kay ka? Nagkakining gamay katang tao. Putim sa inyong gamayan na itong kabutangan. Lagayan ba? Kalagayan? Oo, nya karon kay ang akong apuhan. Ni istorya man kini akong istorya kaagi gini nako. Oh, kagi dyan, mo istorya ron, sugilan mo. Putot ka. Oh, basta putot di ay. Karon. Ang akong apuhan ang iyang giingon ako, niingon siya nako nga rap. May pa magminyo ka rap. Oh. Kay ang istorya sa kong apuhan sa una rap. Kanang dagko kay babae. Dagkong babae? Oo. Ko ngano man, Ngano ngano man la. Ingon siya nga kanang kung dagko nga babae rap. Gamay kina sa mga kabutangan. Baut kay nimo. Oo. Kay matabunan man na sa tambok. Ingko mauba. Oh, sa to pa dakong babae mong pangita. Oo. Ko akin ni adto ko syudad lab, narbaho ko. Oh. Kay pangita ko na mong gingon kay Oh. dirip sos ako sa mga babae na niwang pa kayo. Gagmay. Gagmay. Oh, masos muragyo kanang manggagaway niwang kay mga naon pati pa mga dauta. Pati dagko ang kabutangan ni mga bihana ba. Ngita- Di ko ani. ngita kay dako. Ngita ko kay katong tingon man akong lola nga. Nang tambok Oh, yun. Dako babae. dako yun. Ay gamay nagkabtangan. Sus karon sa din nagbagatan bitaw to akong babae sa niya. Gitudluan sa siyang apuhan laki. Oh, tagadiin mo to, tagadiin mo to. Taga Minggalili. Ha? Taga Minggalili. Minggalili. Manggalili ba Manggalili? Mingganilya. Minggalilya. Minggalili na dihang pangalan na. Mingganilya. Lanilya na ko unsam ni siya. Minggalili. Oh, Minggalili di ay. Oh, pero di tagadiin nyo to siya ba? Taga Minggalili lagi. Oh, karon. Sus karon. Ingom sa tuyang apuhan nga, day. Dako kay ka nga babae day. Piti siya nimong dako ay kung kabutangan sad. Oh. Pangita og gamay nga tawo nga imong bana ngano man kasigarang gamay day. Ako bitaw day gamay kay ko. Pero si Lula nimo kanang hikap ng kabutangan nga dutan sa kong kalagayan. Oh. Basta kay Kautot. basta Kautot. kunit sa bongbong. Oh, bonus mo nga. Gusto anak-anak yung Lula nimo nga. Ay gusto na dong, gusto na. Wala yan. Karon Ingon si tuo sa siya. oh, ngon yung iyang apusan nga babae. Sa gilo. Kay dako ini kayo. Oh, gamay laki ang pangitaon. Oh, gamay. Hmm. Wa mi magdahom, wa ko magdahom dong og siya nga magkita mi. Oh, mag-abot yung daan. Diya sa mong trabuhan. Mm. Ang iyang gi adtuan sa iyang trabuhan. Iya pag yung maguwang iyang gistaran. Magwang niya. Oh, napagkusad. Adto ko daghan sa kay ko nga Kaila pod. oh kaila dito. Oh. Dito ko sa amigo. Nya Yap. kinilging. Bagat nimo. Oh, tanaw ko sa mga babae nga kinsay mo agi ba. Mm. Gianan gito sila sa mga amigo. Mm. Ngun ko Brad, ari na sa ko standby Brad, sa mong bangko Brad. Oh. Siya sige dia Brad. Nangita kag babae. Oh, pagtan-ano ko, bakit siya, so, siya, oy. Dako- Dako, kay lawas. Wala na baril. Akin ni. Oh, Oh, kaingon ko, wow, dambuhan na, wow na ni. Ko, ganun, pasos, pagtanaw na ko, layo pa lang, barog ni ko. Oh, pak. Digahan rin. Takbo din ako siya. Sa liring na yan. Na rin ko sa kong buhok pa. Agring. Wala mo gapyo dat pili mo ilong. Kini gwapohon sa kita. Dali, lagi ni tinta sa babae lagi. Ay, kita si mga po. Pagbiring na ko. Anak rin ko. Hi, miss. Anak rin siya. Ah. Ada rin ko kini. Mau ni gini ko. Ingon gini ako lolo. Tinuod gini ingon sa lolo da. Ah. Anak rin ko, miss. Pwede makilailan mo, miss? Ano siya? Oh, basta ikaw. Ah. Ila-ila rin eh. Ila-ila rin. Oh, ang pangalan niya kay Petra. Petra. Oh, Petra. ingkong na. Di ang anak Petra, pero okay na. Ay, wako makapas ng Oh, anak. ang importante nga dakong babae. Oh, importante, sige ingon si tublo sa lolo nga dak mong babae kay Oh, kay gamay nagkabtangan. Oh, saktor kay kuha kay gamay ko ko. Oh. Kay natambok ko kuno na niya, sa pawa na tambok ba? Oh, mo to ni gamay. Oh, ko Kaya ni. ila-ila rin. Oh, pagka ilab.
tinuod man. Hmm. Sus, wa gyud ko makagbantam na kasuod gyud murag nakagusto sa diyan ako tungod sa kong kagwapo man ba. Bergaba. Oh. Eh, ingo pagkuha na ko, ingo ko, day. Kauyab din mi atunong. Kauyab din na mo. Day. Mas minyo ta. Minyo haga din og minyo. Ingon siya nga. Karami bawaan jud dayon. Ingon siya. O sige to, nga, sus mo gini agpay na ko dong mapagani ka ingon sugot ako. Alipaya na ko ni. Dayon. Ulit din ko semua anang dawa. Angkin ka. Pag abot ito, ingnan din ako kung tatay yung nanay nga. Nay. Adto ta siyudad karon kay Minyo. magminyo ko. Sawa. Sabot na mi si babae. Tuwa naghuwat siyang balay siyang maguwang. Oh. So yan kalit man kay kamong minyo rap. Nga, wa para batay sus, wa patay buki. Wa tay baboy nya kan. Yung ko nga ukir ng iring nay kanang iring niya nga sa aspan kaon na to kay nagubag siya nako. Ingos tatay kaon gikiring kay ko. Kaon gito kay basol pero buyag sa tong akong asawa. Murag sagdaw kilaga. Kaon ni siya giring. Para sa murag mo. Ingo din siya nga pagtarong dara oy. Ay Ato- kayagaan ko. O sige siya, sige. Minyo jud. Oh, mukaon dito kiring. Pus-pusan bitaw sa kong tatay ang iring. Iring, Oh, gipus-pusan sa luwag. Ya kay ang iring, niwang kayo. Buklo niya sa luwag. Pang! Kaging ding ikaw ka. Oh, Kari na to. Gidaan mo dito na mo kitagod sa balay sa maguwang sa babay. Dito kay minyo lagi. Anak din siya. Oh, may kayo balik din mo rundong at inudan na gitang mo nga di. Ha? Salamat kayo dong ha. Ah. Sabot-sabot sila di dong. Tatay ni mo ako ang maguwang. Sabot na sila. Sabot-sabot din. Oh, yun paingon rin man yapon ni Day. Ano ko umahan. Kasal rin man yapon ko ni. Bisin pag kuan, pakitaan ko ni gusto. Dinhin ni paistara ako ang anak sa inyo ha. Okay man kay naman. Oh, kay suportaran ko niya ipasuwat ni ugma. Oh, sige. Oh, star na niya ana-ana na ko. Kini. Tilaw ni tadi. Sakay ligo gyud ko na ni ana ko. Tapa gini karniro ron. Sus, pag to. Pilar may oras. Hmm. Abdi gid jud hapon na. Apo na. Naglingkod ko sa bangko, ana-ana pa ko. Tagoy ko sa bangko, ana-ana ko. Tibite, tiin na ko. Dadaan mo kung kapis ko ang... Sawa. Pelangga, oh. Oh, pelangga mo. Ana siya nga... Doang, painit sa dong, okay. Mura mag... Nanluspad ka, kuyaw-kuyawan, siguro karang gabi eh. Kutag-an, ka dida. Murag... Kalau ba anak kay marang masobhan na gyud. Oh, tanaw ko niya, gatubang siya ba? Hmm. Anak ko, gikan stiil, gantos, Tuhan ni, gambay ni ingon lolo, lola. Kape. Kay gabi. Sus, pila wa pa kahurot ng kape, ang ngit-ngit na. Oh, ngit ni. Tawag na ngiyang maguwang og panjapon. Oh. Kay ali na siya kaon pa. Ikaw wa ka na kaon. Oh, akong kaon na ang kape. Sus, igura na. Binlan pag gamay ana ba? Lubot, baso. Excited na kayo? Oh, kay grabe ni hinaman ako. Oh. Butang ako ditong kape. Una ko tos kwarto. Ana di ko kuha ko sa undan. Ligid ko ana di ko. Kuha bergaba. Ana ko ligid. Sus, babae sad. Manika om ketitiod ab. Nisunod sad. Wal fulog nipis kay nina. Nagagumix. Ha? Kanang Dario ba Dario? Ada komik Dario. Newspaper. Oh, kanang singa na ng basahon bitaw nga. Naay mga balita ba? Oh, newspaper. Oh, kanang mag-ana bitaw ang balita na sige balis-badis siya. lagi. Sa basa siya. Nagda siya. Oh, Singa na Dario. newspaper. Oh. Newspaper. Oh, newspaper. Di Karon. karon. Da siya, higda siya. Oh, ta primero lingkod siya dres kong kilid. Ikaw tugtik-tugtik ra ka to. Tugtik-tugtik doang. Ana kaya ana di siya kong kilid siya. Doang. Natuwag na ka doang. Ana din ko. Wala pa dahil ako gikang gihuwat. Ana din. Ngono siya. Sige. Tapad ko nimo nga. Sige day. Tapad lang. Ang paghigda niya. Basa siya Dario anam. Siya basa. Timberlo rin. Ana ko basa ka. Karon ka. Timberlo rin. Oh, kay sulob ka. Pangkatog rin ba? Tamlingan. Ana din ko. Timberlo. Sus. Sige kumniho. Pak. Basar magyapon siya. Mura ra gwa. Nagkuha na ka? Nagmaniho na ka? Tagaan man ko kil nga mabasa.
Sami. Timik ni. Ano man lang ka. Oh, hantod na hug na lang ko. Oh, mana. Oh, Wa ra siya. matay. Wa man gyapon siya. Oh. Ano sa basa siya? Buhit sa tiyan ko. Sudong. Sa mong ko, uy nga. Mahumot na kayo ko. Yung ko. Lagot mo ko. Something imong lang. Kapay nga papay. Kamay. Pati. Wanang mo kayo ni. Panday. Pati mong wanang nga. Gutan ko. Talikong ko eh. Talikong sa ko. Sayop na imong lola day. Anda kong babae, gamay. Anda ko ding babae day. Karon. Dito ko nahibaw na nga. Bali day, bali. Pagka alas hapit na mahayag sa kanlaon ba? Ang babae, murag nakabantay siya nga naluya ko kay tungtong mo ko niya. Suko na siya. Suko bitaw ng babae, bangon. Huha sa bag, tasok na nga sinina. Oh. Ilis siya. Layas? Anak siya. Dong! Karoon na tama na ito relasyon ha. Suko. Mubalik ko sa mga sa Mindanao. dito sa ako ang apuhan nga babae. Sa Mindanao. Pero wa ka kay bao siya nasukan. Wa ko kibaw. Oh. Kay na ako'y pangutanang lola. Ingon sa ko. Lagot na ko. Lagot sa kay. Tisku ara kay. Okay, buwan lang day kayo. Gab. Atuon sa kuto si lolo na ko. Sapan sa nimo. Hambog siya na ko suon ni mga sawo ako tako kay gamay kay napulit na stambok karon. Pertini na kuha. Mura naman yung tutog. Planggana. Ingon man to no dako pas planggana oy. Karon kay layas na yun. Ingon ko. Lakaw oy. Buli dito sa inyo ha. Kaya ako sa bulis ko. Ingon yung maguwang niya. Naunsa mo. Awa ni maunsa. Uliin me. Buwag. Taog ko sa kuan. Sus, Bitbit siya sa bag. Bitbit siya sa bag. Wa ko kibaw nga ang iyang ulian. Kadung siya sa barko. Nya ako moagim ko sa barko. Oh. Apit ko dito, nam ko amigo dito ninda og kanang nga sudan. Dire ba turutunod pang puso adto sa barko ba. Lingkod ko dito. Lungkod ka tanaw kasi mong Susiya. Diagi nako ni sakay ngadto pa dong barko. Siya nganong lingkod-lingkod ba kaya? Nagatang pa kanako. Ko nga, te, ikaw na kong atangan. Nato lang nga na amigo re, amigo na ko palit ko puso kang kaong ko, kaong ko sudan. Angad ko niya dito. Dito na siya, umbaw din siya. Larga ng barko oy. Larga ng barko ni irog na. Pagka-irog barko. Pero wa pa juga kay bao kun unsa iyang nasukan. Wala pa ko kay bawo. Sus didto mo ko kay bawo nga daghan kay nagumbaw ko sa barko. Gisa iya gyud kong gikamay. Kamay kaniya? Ingon siya. Dang. Ko. San? Bap. Sige, largar ka niya. Kamay pa ka. Siya. Dang. Babay dang. Nangyari magbabay. Nakasabot na ka? Kasabot. Nakibaw dito nga. Ni maniho ko BM mo dito. Nagbasa-basa na sa kumik. Gamaya gud. Basa ka babay. Dingi ko anak ko amigo. Ngano ka nga ang bata ang puso lagi nga akong gikaon daw. Gilabay mo? Gikaon ako kape panit. Yan mo tam. Buktang lang ako ditong sudan. Di ko. Bingo siya abda na larga. Katawaan mo siya sa Hindi babay sa ina Osman. Babay na siya. Dong. Babay dong. Babay. Babay sa nimo. Yamatrab. Anak ni kahab. Ang kauban ko din nga nangaog puso sa da perti katawa ako ikatanaw. Okay, gamay na kayo. Anak bitaw ko. Jay. Hanga siya. Ano man? Kom. Diri sila ngetawa sila dito. Gada ra rin pagbawas ay. Dako na kayo. Oh higala, aniya ang istorya. Istorya nga pulos komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan magmalipayon. Hey! Okay, shout out din ako may gala ang tanan na mga subscribers, no? Shout out ni Andre Lumasag. Shout out usab ni Ninyo Benzuelo Purok 2 Lagapak Kalumbuyan. Okay. Lamboy ka ba biyaras? Shout out din ni Itnoper Chai from Malaysia. Renato Ganab. Shout out ni Mike Panal sa buong mundo. Shout out usab ni Benjimer Ariha from Tagbuluna, Surigao del Sur. Shout out din ni si Nicolas Jimboy from
Canada, Karkar, Danau. Shout out usab ni John D. Ubay, ubay, Abbas. Shout out ni Loy Pachico from Oslo, Cebu. Shout out usab ni Upaw Sincero from Cagayan de Oro. Shout out ni GR Cervantes from Agusan. Shout out usab ni Archel Lihido. Shout out ni Roland Malmosina. Shout out usab ni RC Saldo. Shout out ni Dan Kenneth Azucinas from Alabel, Sarangani. Shout out usab ni Berto Villaraso. Shout out ni Terence Olingay from Saudi Arabia. Shout out usab ni EJ TV. Shout out din ni Ashley Perez from Qatar. Shout out usab ni Junami Tapdasan from Singapore. Shout out ni Jongjong Gatdula. Amigo na ako. Shout out usab ni Ugi Ilkadjo. Ito, okay, Alcacid. Shout out din ni Jurem Gargar. Shout out usab sa akong silingan nga si Alan Kuray from Jeddah, Saudi Arabia. Shout out din ni Jurex Narix from Cagayan de Oro City. Shout out usab ni Lanoy family from Bohol. Shout out din ni Ibar Baluma from Maribok, Bohol. Shout out usab ni Elper Sayago from Manila. Shout out ni Cesar Padilla TV. Shout out usab ni Yor Simog from Edmonton, Canada. Shout out din ni Duha Amazing Adventure Vlogs. Shout out usab ni Andoy Info TV. Shout out ni Juner Cabrera o Team Bukloy sa Malikato. Shout out usab ni Jerry Amores from Doha, Qatar. Shout out ni Jerry Ahim Salud from Doha, Qatar. Shout out usab ni Mankawan family. Shout out ni Jason Salvaria from Maramag, Bukidnon. Shout out usab ni Baldomero family from Hinatuan, Surigao del Sur. Shout out ni Jonathan Digamo from Bohol. Shout out usab ni Dinya Radasa from Lower Dado, Damada, North Cotabato. Shout out ni Gloria Habagat from Katbalugan, Samar. Shout out usab ni sa Canyelos family from Purok Tris, Barangay Uling, City of Naga. Shout out din ni Elmer Tim. Shout out usab sa Nuwil Wing TV. Shout out sa Korea sa Sudat, sa Cagayan, ingoy man dito sa Mindanao sa mga Yulilin Bunghanoy o sa uban pang mga subscribers na mo diyan ni tanaw karon ni among channel Jenny Janwa Mix TV. Shout out ko sa tanan nanaw labi niyo sa mo tanaw. Daghang salamat. Shout out ni Rosemary Tagalog from Zamboanga, Sibugay. Shout out ni Jerome Huaton. O shout out usab ni Jonathan Nyoson from Quezon City, Manila. Shout out usab ni Lakina and Sumil family. Shout out ni Manaba family from Villa Hermosa. Aisa family from Tubod, Bitoon, Dumanhog. Danpads from Taiwan. Brinda Frontiras from Santo Tomas, Davao del Norte. Nancy Paraiso, Cramier Silod. Alpi Laurista from Hinandayan, Southern Leyte. Kibsian Kaninsya. Binjimar Ariha from Tagbina, Surigao del Sur. Yanis Vlogger, EG TV, Rini Galbenes, and shout out usab ni Mimi Silyuna. Shout out diha sa Kahayagan, Tagbina, Surigao del Sur ni Konsehal Doroteo Dina Wanaw og sa iyang misis na si Maria Dina Wanaw. Og shout out usab ni Dudong Diaw diha sa Saudi Arabia, akong amigo. Shout out sa kong tanang amigo sa Pundok. Mabuhay kayo taga Pundok Kanon. Support sa Chris Buakak Janwa Mix TV. Daghang salamat. Og shout out usab sa akong kauban nga driver bihayr ato hapit natong lockdown. Ay mana ang lockdown hapit na balik drive. Mintras wala pa tanaw sa mo ang pasundayag. Sa dili pa mo tanaw, sold out ko diha sa barangay Kantibas ingon man sa barangay Duangan sa tanang mga barangay dili sa Tibok Balamban. Sold out lang gyapon may tan-aw mi basta naa mo daasad mi. Daghang salamat kanino tanan. Okay. Shout out din ako may gala ang tanang Candralo family no. Mga igsuon ako, shout out mo na ako. Pasalamatan ni shout out din ako ang akong bayaw si Celestino Sadura. Tag-iya sa among props nga katong manok gigamit namo sa among salida. Og shout out din namo ang tanang mga haters namo pag-usabi shout out mo na magbalik kay kamo ang ang challenge sa among grupo. Okay. Okay. We love you. Shout out usab ni Dudong Adoy, ni Dudong Hukom.
Wala mo ma-shoutout karon. Pasensya ka mo kay nasunod. Sa sunod. Okay, Amo mo, gyud San. mo basahon. Okay, dili mapa sa oras. Adagan kayo. Shout out diha ni Manny Artemio din sa Pundok, amo ang kana ang amahan diha sa Pundok ni Artemio Antoque nga mo ay nagda sa kalingawag kasadya sa tanang taga Pundokano. Okay. Thank you. Yay!